So karong adlaw tudloan ti ka og tips para dili ka masakitan samtang ka mo pa. Sa gugma natural lang ni masakitan ta. Ang dili natural kanang mangita kag lain samtang kita pa. Kung panalangin ko'y di marinig, abutin man ang bawat sandali. Moto baka sa love at first sight? Yan ang unang kita pa lang nimo, nahigugma na siya sa imo ha. Pangutan na siya, kay basig yung gibati sa imo uwagra. Ana siya dinig magtilaw-tilaw na, halaga dinig magtilaw-tilaw na. Ana siya dinig magtilaw-tilaw na. Ayaw sulod sa akong kinabuhi kung mamiya ra ka. Unsa man ituon nimo sa akong dughan? Bahay ampunan? Ang gugman ako sa imo ha, murag stick. Kung mabali, lisod na kayo iuli. When the day is said and done, in the middle of the night and you're fast asleep, my love. Stay awake looking at your beauty, telling myself I'm the luckiest man alive. Cause so many times I was certain you was gonna walk out of my life. Why you take such a hold of me, girl, when I'm still trying to get my act right? So bago na ang tanan day, bago ninyo na humaning kuan na ayaw sa humana. So karon dahil nagasalamat dahil sa tanan na naghatag sa Jcas para makapalit ta og sa tanan nag-sponsor tanan-tanan di na ako mausa-usa tungod sa kadaghan ninyo. So og especially po sa J Gadget diri na locate na sa General Santos City. So nakapalit ta og cellphone bag-o. So nice na ang quality sa atong mga video. I hope na suportahan ko ninyo. Ngayon mo kalimot to mag-like og share og follow and subscribe my YouTube channel. I love you. Ay sabaan na tayo iPhone ba si makidnap ta.